Lain asad ang Queen of Cleavage. So unsay nagaon sa kadiri ma'am? Unsa na ibunga diri? Si Kuwa o kasyute. Akani siya unsa ni? Si Kuwa. Si Kuwa. Ano sexy makay ka karon ma'am? Sexy kay ka. Asa ka paingon ron? Kanila okra na kani siya, pwede pa na gulang naman na siya no. Hinggo ni. Kasyute gagmay pa. Sa yuti na siya. Kana siya unsa na siya? Ilong. Inaani ni siya ka marites. Marites na siya inan. Asa ka madi? Ato bang sa madi? Asa ka? Tanaw ko nang huwag santol. Naay nang huwag santol. Hindi ay nagkaon dako kay ilong. Hi, Ginoo. Sexy kay karon ma'am no? Yes, of course. Cha. Unsa ni dinhi ma'am kanang kuan? Unsa ni dinhi mga bit nga kani ma'am unsa ni ma'am? Kuan sana. Saningalan oy. Si Kuwa. Si Kuwa sana siya. To buang o sige katawa. Sige na lakaw na dito. Sige asa ka. Sige na. Mga kog limonsito. Naapil limonsito dito. Mga kog limonsito. Para asam na limonsito. Ay, isa imong ilok kay itom kay kag ilok. Itom kay kag ilok, ma'am. Ma'am, nang unsay kasulti nimo anang mga itom og ilok, ma'am? Unsay kasulti unsay tambal ana? Tawas. Kanang para bawa na sa itom sa ilok ang tawas. Og itom og naong. Magduyog na silang duha. Ay mao ba, ma'am? Unya, ma'am, unsay kasulti nimo anang kanang mga nagpa-sexy nga walay angay? Unsa may pasulti nimo ana, ma'am? Na may mga magpa-sexy nga sama nimo nga walay angay nya. Unsay kasulti nimo ana? Dili magsulob og angayan. Ha? Magsulob og angayan. So karon imong unsay imong gibati angayan kasi imong gisuot? Dili. Sexy kuno kay mura kuno kay member sa sex Dili. bomb. Dili sa sexy yun kuno. Pila edad yan ini mo, ma'am? Kuan. Mag 57. Mura kag 56 pa, ma'am, no? Sana all. Batanon kay kag now. Sana all. Batanon kay kag now nan yun nga. Kanang unsay imong hapit naman imong birthday, unsa man imong wish? Unsa man imong gusto ini birthday nimo? For example, kay namin ang lantaw. Ha? Sayawi sabi, anik karik, anik karing gaging ging gara, pinggara kakangara, wing wing wing, singaling galing apa punggara pa pum pam, king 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 hum, hari kapi kaping king king darak dek ding darak dek dek, hanging darak dek ding, hari kaking king king, dang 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 darak dak dong darak dak dang darak, penggerek gek geng gerek gek geng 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 gerek geng geng, abu. Mahuhay na tao. Kapoy ra. Nalis ka imong ilong, ma'am. So, unsay may kasulti sa mga nasuporta nimo? Daghang salamat. mga Kalabwens. unsay kalabwis? Uy, kabiga. Kabiga, uy. Kabiga, salamat. Naon niya. Maura. Sa inyong suporta. Tungkol pa sana siya. So, bye. Ano ang cellphone? Bye. Ano tabo ni ang cellphone? Camera, bye. Bye.